DXDC RadyoMaN Report. Kasamtangang gisaulog karon sa Davao City Police Office ang ika-122nd Police Service Anniversary karong adlaw. Nahimong pinasidunggang bisita ug mamumulong si Police Regional Office Davao Regional Director Police Brigadier General Alden Delbo sa kapinsiglo ng anibersaryo sa panerbisyo sa kapulisan sa katawhan nga gipahigayon sulod sa DCPO Parade Compound. Ang ika-122nd Anniversary Police Service dunay timang karong tuiga nga nagkakaisang pulisya at pamayanan tungo sa mapayapat maunlad na bansa diin ang aktibidad gipangluan mismo ni City Director Police Colonel Alberto Lupas. Kinsa individual awardees isip Best Senior Police Commission Officer for Administration karong tuiga natagan usab og special plaque of recognition. Sila si Police Lieutenant Colonel Noel Asumin, Police Lieutenant Colonel Rani Sambalod, Police Lieutenant Colonel Jade Clamor, Police Lieutenant Colonel Erenio Cabornay, Police Lieutenant Colonel Paulino Saulda o si Mr. Roy Johnson. DCPO Special Unit Award sab ang CIDG Davao City Field Office, Traffic Enforcement Unit, Cybercrime Response Team, Medical and Dental Team, Legal Team, Police Strategy Management Unit EOD kinay unit sa Davao City Police Office. Lakip sab sa maong awards ang 1102nd Maritime Police Community Affairs and Development Group 11 og Regional Intelligence Unit. Karon tuiga napili isip Best Police Station ang Toril Police Station nga kaning gipamunuan ni Police Major Michael Oyangurin kinsa gi-relief sa katungdanan human giimbestigahan sa pagkahanaw sa iyang helper na si Justin May Salduan atong buwan sa Agosto ning tuiga. Gikan sa DCPO, kasama mo sa balitong serbisyo publiko, RadyoMaN Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.